you not know that I must be about my Father's business? Ngano mang yung nangita kamo kanako? Wala ba mo kabalo? Masayod nga diha sa kaugalingon sa akong amahan, kinahanglan anaa kanako. O gisulat dinha sa Ebanghelyo ni San Juan, kining musunod nga mga pahayag ni Jesus. My food is to do the will of Him who sent me. Ako mang kalanon nga nagabuhat ako sa kabubuton niya nga mipadala kanako. Sa ato pa, pagadumdumon niya matag-adlaw ug maoy nagahatag niya kinabuhi ug kusog, kabastog o kahinsog ang pagtuman sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Sa laing bahin si Jesus mingon, I have come down from heaven not to do the own will, but the will of Him who sent me. Nanaog ako gikan sa langit, dili aron buhaton ko ang akong kabubuton, kundili ang kabubuton niya nga mipadala kanako. And He who sent me is with me, because I do always the things that are pleasing to Him. Ang mipadala kanako uban man kanako, kay ang gikahimutan niya gibuhat ko man kanunay. O karon, lungsod kong tinubos ni Jesucristo, ang katapusang pulong ni Jesucristo din na sa krus, nagapahayag gihapon sa tuman nga paggiawyon, hinurot nga pagsugot o hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Father, into thy hands I commend my spirit. Amahan, nga nasa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Nining pagsinggit ni Jesus, nga nasa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Iyang ipasabot, nga iyang gitugyan ang iyang kinabuhi, ngadto sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Sayon kita, nga tungod kay ang Dios maoy usa ka hingpit nga espiritu, nga walay lawas, ang Dios walay kamot. Ang pagtugyan ngadto sa mga kamot sa Dios, dili lain kundi maoy pagtugyan sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang labing dako ug labing mahinungdanong buhat nga mahimo sa tawo, ibabaw ning gitawag og walog sa mga luha. Ang pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto sa kamot sa Dios. Sa ato pa ang paghiuyon sa iyang pagbuot, ang pagsugot o pagtuman sa iyang santos nga mga sugo. What does it profit him if he gains the whole world but suffer the loss of his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul? Unsa may makapulos sa tawo kung ang tibuok nga kalibutan maiyaa, apan nga mag-anto siya sa kadautan o sa iyang kalagyan. O unsa may ihatag sa tawo nga ilis sa iyang kalagyan. Nangutana ka ng Diyos nga nagatinga niya ng krus. Ang tibuok nga kalibutan di ay uban sa tanang mga bahandi o kadungganan. Lakip ang tanang katahom o kamabihagon, dili takos o ilis sa usap kakalag sa tao. Yan ang kalag na binuhat sa Dios o ipakamatyan ni Jesucristo aron matubos. Sa tuyo o tinguha nga dili madaot kining atong dililon o yamot nga kalag. Atong hulaman ang mga pulong ni atong tawo nga miduol kang Hesus og tingon, Good Master, what good work shall I do to have eternal life? Maayong magtutudlo. Unsay maayong akong pagabuhaton aron makabaton akong kinabuhi nga dayon. Ug ang maayong magtutudlo mitubag kanato, if thou wilt enter into the life,
keep the commandments. Kung ikaw buot mo sulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Ug karon, mga igsuon ko, bisan tinuod, gikinahanglan, umaposlanon ang pagpasaylo sa atong nasayop, nga isig katawo, sumala sa gitudlo sa unang katapusang pulong ni Jesus. Bisan tuod ang iyang ikaduhang pulong nagatudlo kanato sa pagtuo, pagsalig o paglaom, din na sa pagkamaluluyon o pagkamanggihatagon sa Dios. Bisan tuod ang pagkamatinahuron gitudlo sa ikatulong pulong. Bisan tuod ang pagpailog ibansay din na sa iyang pulong nga ikalima. Bisan tuod ang pagkamakanunayon sa pagsubay sa dalan nga Kristohanon gitudlo din na sa ikaunom niyang katapusang pulong. Bisan tuod gikinahanglan og mapuslanon ang pagsunod sa tanang mga pagtulunan nga kutob sa atong gisgutan din na sa pagpamalandong takarong adlaw. Ang ikapito niyang katapusang pulong nagapanaog sa pagtulunan sa kinakuyukan sa tanang mga birtud. Ang giadak-an og labing mahinungdanon nga mahimo sa tao, ang labing makapahimo sa Dios, mao ang birtud sa pagsugot. Usa sa mga tuyo ni Jesucristo sa iyang pagkunsad sa yuta, mao ang pagtudlo kanato sa dalan sa katarong o kasantos, sa dalan sa pagkahimuot sa Dios, sa dalan paingon sa kahimayaan sa langit, o sukad sa iyang pagkapanamgon diha sa ulay nga sabakan ni Maria Santissima, hangtod ni ining katapusang mga gutlos sa iyang yutanong gininhawa. Walay laing nakapatigbabaw sa mga pagtudlo ni Jesus gawa sa pagtulunan sa pagsugot. Pagtulunan nga maoy kinatapusan niyang nawali. Ginamit ang nahibiling kusog sa iyang himalatyong lawas din na sa pagsinggit niya sa iyang ikapitong pulong ibabaw sa krus. Amahan nga na sa imong makamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Sayon kita mga igsuon ko, nga ang labing maayong o labing bungahong paagi sa pagtudlo, mao gayon ang pagpanig-ingnan, gawas pas sa hingan-ay o binaligbalik nga mapagpamulong o pagpasabot. O ang parag-ingnan nga nahatag ni Jesus sulod sa tibuok niyang kinabuhi, mulugdang o mutingob din na sa pagtulunan sa pagsugot. Karon, unsa may pagsugot? Ang pagsugot nga sa English gitawag tag obedience o sa kinatsila obediensya, mao ang atong pagpahiuyon sa kabubuton sa lain pagkasulti, mao ang atong paghimo sa pagbuot sa lain, mao'y pagsugot ang pagtuman sa mga isugo, bisan kung ang isugo may subak sa atong gikahimutan ug mga tinguha. Maingon nga nakapasuko o nakapasilo, makapalagot o makapasubong uyamot sa hingtungdan kung ang iyang pagkamatarong nga kabubuton pagasupagon. Ingon man usab, bation ug tumang kalipay ug kahimuot, siya kansang pagbuot o ang pagsugo na tuman. Tinuod gayon ang isulat, obedience is better than sacrifices. Labing maayo ang pagsugot kaysa mga sakripisyo. Ug matud pa ni San Pablo, just as by his obedience of the one man that many were constituted sinners, so always by the obedience of one, the many will be constituted just. Maingon nga pinaagi sa pagkamak sukihon sa usa ka tawo, ang daghan
nga naghimog na pagkasasala sa ingon usab nga pinaagi sa pagkamasinungtanon sa usab ang daghan pabarugon nga mga matarong. Ang sala nga mo'y bugtong dautan nga makapalaglag sa tawhanong kalag, maiya sa tao nga sa Dios kulang sa pagsugod. Ug matarong ang tao nga tugob sa maong pagsugod. Mga igsuon ko, ang atong Ginoong Hesukristo nga nasayod sa tanan, kasi Diyos man, nagatudlo ka nato pinaaging pulong o panag-ingnan nga ang pagsugot o igangaan sa kaluwasan. Pulong pa niya, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven shall enter the kingdom of heaven. Dili tanan nga nag-ingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, apan ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa mga langit, siya makasulod sa gingarian sa mga langit. Ang kaluwasan mo'y pagsulod sa gingarian sa mga langit. Ang kaluwasan mo'y pagpanag-iya kalipay ngayon. Makawang day lamang in taon ang pagsangpit sa Ginoo, ang pagpangadi o pag-ampo, kung wala ang pagtuman sa mga sugo sa Dios, kung wala ang pagsugot sa iyang kabubuton. Karon, ang pagsugot may usa ka buluhaton nga supak sa atong tawhanong kinaiya. Ingo kinaiya sa tao ang pag-isip nga siya ay hari sa iyang kaugalingon. Iyong supak usab ang mga pag-isip, ang paghiuyon sa atong kaugalingon sa kabubuton o pagbuot sa lain. Iyong bukid kaayo ang pagtuman sa mga sugo. Apan si Jesucristo miingon, He who has my commandments and keep them, he it is who love me. Ang nagbaton sa akong mga sugo o nagbantay kanila, siya mao ang nahigugma kanako. Sumala sa maong mga pulong sa labang magtutudlo, di mailan di ay sa paghigugma ang pagtumag mga sugo. Nga sa ato pa, kung ang tao may paghigugma, mununod sa maong pagbati ang pagbuhat sa pagsugot. Nan, akong kaigsunan, kung malisod man o galing ang pagsugot, malisod ba ang paghigugma? Malisod ba ang paghigugma niya ng Diyos na nagbuhat o tag-iya ka nato o sa tibuok nga kalibutan? Niya ng Diyos nga naluoy o nag-aatiman ka nato? Malisod ba ang paghigugma niya ng Diyos nga mikawang sa iyang kaugalingon? Nagasagop og dakway og usa ka ulipon, hinunua diya sa kasamahang mga tao og diya sa pamatasan, nagaplagan iyong tao. Ipahiubos sa iyang kaugalingon, nahimong pagpasuktanon ngadtod hangtod sa kamatayon gyud sa krus, aron pagtubos kanimo ug kanako. Palandunga na gud kini. For God so loved the world that He sent His only begotten Son, that the world might be saved through Him. Kaysa ingon gigugma sa Dios ang kalibutan, nga iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong, aron ang kalibutan maluwas pinaagi niya. Palandungara kalag nga Kristiyanos, unsa ang kadakon sa imong gugma kung mutugot ka nga sa imong kaugalingon o pinalanggang bugtong anak sa kiton o pagapatyon nga dinupa sa krus tungod alang sa usa ka tuyo. Kanang nagatinga karon nga nilansang niya ng krus, kansang lawas na putos sa mga samad, mga bunog o mga labod, kansang ulo gipurong-purungag mga tunok, o kansang
sang nawong nalimisan sa mga dugo ug abog, luwa ug mga luha. Kana siya, anak nga bugtong sa Dios, nga nag-antos sa ingon. Sa tuyo nga ikaw ako matubos, malisod ba kanimo ang paghigugma kaniya? Tutuki ka ng iyang mga mata, nga bisag nag-uga ng hapdos, nagasulong kanimo nga malulot. May ugmaon nga nagapasabot sa iyang pagsambit o pagdapit o pag-awag kanimo sa paghigugma kaniya. Greater love than this no one has, that one lay down his life for his friend. Labaw ni ini ang paghigugma, way mausang nagbaton, nga si kinsa naghatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang kahigalaan. O karon, makatugot ka ikaw tao sa imong kabubuton o panabot, nga kanaa si Jesus mituaw sa pag-ingon, in return for my love, they slandered me. They ripped me, evil for good and hatred for my love. Inay, higugmaon ako nila. Ila akong ibutang-butangan, o ipamtangan ako nila mga dautang tungod sa mga maayo, o mga pagdumot tungod sa akong paghigugma. Higugmaon na ang imong Diyos, ug ipaila kaniya kanang imong gugma dinna sa pagbasol ug paghinulso sa imong mga sala ug kalapasan. Ipadayag ka ng imong gugma dili lamang dinna sa pagtulo ni anang mga luha, kundi dili usab sa pagtapat sa pagtarong sa imong kaugalingon. Ahay, Jesus, nga hapit ka na kabugtuy sa imong ginhawa, paabot una sa makadyot. Kailang katan ko pa kini mapahitas mo kung kasing-kasing sa tanan kung kahugawan sa mga sala. Ug ihalad kung kanimo kini nga dinayang sa mga saad sa pagsugot ka na kanimo o pagtuman sa imong santos nga mga sugo. Dawata yung taon Ginoo kini maayo kong mga tinguha. Ayaw una pagkamatay, Jesus kong minahalo inigugma sa tibuok kong kalag. Ayaw akong taliti, ayaw akong biyai. Ay, patay na ang akong manunubos. Patay na si Jesus. Patay na ang nagpakataong Diyos. Musinggit na lamang ako, Amahan, nga nasa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Nga nasa imong kabubuton, ibutang ko ang kabuskong kinabuhi. Ikaw na ang magbuot dinhi kanako, Ginoo ko o Diyos ko. Amen. Yesu Tibisit Gloria, Hipasus is proservolis, compatre et almo spiritu, ensipiter nasicula. Amen. Maria Virgo virtute et dolorum, factus godere, in regno silorum. Karon atong ihatag ang pag-ampo ni Sister Donabel, palihog magluhod ang panahon. Sa kahiladngan nagtawag ako kanimo. Pamatia ang akong tingog o Ginoo. Pabatia ang galungan sa akong pangaliya. Kung imong tagdo ng among kadautan, o Ginoo, kinsa kaha ang makabarog. Apan, diha kanimo anaa ang pasayo. Ug tungod ana, gitahod yud ka. Ang akong kalag nagulat sa Ginoo. Nagulat ug nagsalig ako sa iyang pulong. Nagulat ang akong kalag sa Ginoo. Naginamhinam ako, labaw kay sa magbalantay,
nga nagpaabot sa banag-banag sa kabuntagan. O Israel, salig sa Ginoo, anaa kaniya ang gugmang way paglubad, ug ang kahimpitan sa kaluwasan. Luwason niya ang Israel sa tanang kalapasan. Palihog manindog, ug atong awiton ang Diyos namo sa kaluoy.